Guys, madong adlaw natong tanan. Welcome back to my channel. So karon dayang adlaw guys, agay. Gikan ko nagkuan day guys, gikan ko nagkudkud sa lubi kay magluto si nanay og halang-halang na manok Bisaya. Diya kay da mami dere guys nagpukong-pukong kanang nagpahangin lay ko kay paningot ko kudkud isa ra gudpud ka buok lubi kay isa ra man ka manok Bisaya. Hinatag to ni Ate Monica. I love you kuno bit baga. Ya grabe pud kadag baga. Abot kalasangan. Ja, while gapukong-pukong ko nakakita kog kapayas to ado ka buk hinog lilo. Ikaw di ka kita ako. Duha ba na tulo ato ako no bing pila ka buk hinog bing. Mama mo ita. Lapo ko'y paginay. Bakita pud me sa siguro mo. Sana all. Ma, dali do ipakuha. Kay Kamu tiri daw ni. Nja, pabtir mulata diha. Karon ba? Pila? 1 2 3. Hello? Kamu tiri. Gani. Misamay ni tatawa. Hinog na kadto bing be, may IC. Love you. Isa nang dako ko anak bing. Di ka nang gamay. Kanak gali ija dako kay pa man sija. Oh my gosh! Ano mga oh my gosh. Uy, nahanap lagi. Delicious. Oh my gosh, wait. Napay saging another blessing tubon. Napay isa da hinog nam day ni daot ni. Daot. Di ah. Noon. Kuan raman keredeb. O keredeb. Pakpak ikaw. Kita ipakpak. Kayo man mo kudkud. I'm just... Di man daw nakapakun. Saan man ay nakibkibon? Uy! Wala, kadi ka na. Ikaw katang kanon. Tanaw sa kondang, mabiri ka bibig. Yes, ay, wa. Yes, ay. Agsaging na po dito guys, kay naguwang naman po. Kasi tubon to inja. Lutong gamay. Taba ni ko mabakpak. Lakaw lagi, ta kay magpakpak sa aming skuan guys, kapayas. Kaya itong hiloon. Guys, ikaw rin panit. Tanar ko ninyo. Daw may hapin. Taparan yung katubi. Kaparan sabi, hala, uy! Kapuan nila dyan sa buwan. Kabuan. Yes, kamanang ni. Nahinog na, dito ito nagkaroon-karoon. Ito ang pay duha rin to. Pagkani, excited. Humok ba? Humok gamay na. Naali. Humok na. Nung gudagat. Kadang. Mapagngan ko na kasi. Atray. Tingnan na huwag ka mawa. Hala! Kamawa sa din ko. Listen ko. Pink. Pink. Pink, orange. Kasi. Mana ko, nanay kapadas nga pink. Nabitaw! Nataw lagi. Oo, sige ka pa dasa. Ay, Hindi pa busita. ayan naga. Gaya eh. Hoy, kasi madama ka. Hindi ka sugo na. Sigdag ko sugo. Da karoon na kasugo. Ay, willing. Dan, nagsimpod niya ka pa dasa. Daga-daga aman. Magputilyo, binagama ba? Mando. Ako, magkikoon. Kapadas, may magkabit ko na, walang Nanay, basta likod, magilis. Mingil magbaga. Hindi mo ba? Banda si Kaming. Ikaw to nga ha. Kaya, oy, dikilig mo ko sing chat na. Siman lulukong kapit ni. Siman. Kasi Ang bilis ng pangyayari. Ang bilis ng panahon. Putla ng ubing. parang dati tayo pa. Sa magaw man. Wala na ngayon. Hindi mo makita ni puti man. Tara. Tara. Ikaw rin putod. Ikaw ay putod. Doon sa'yo makuro ka. Kani ba putla? Mao gani. Ikaw may... Ikaw rin may nakahilam na. Kamot, ginoo ko. Adto kan ka?
Daglukan bitaw. Siguro ka. Kamu tilik si mong gulang ikuan. Tigbasan. Ilan dito kami. Sige na diha, tara nga ng mga anak. Sa hinugaw. Wala na nga. Lamir ba ito sila ang suka? Kung alam mo lang na hindi na kita mo. Kasi, Kaso din na pwede dahil ang sa baroy ning ituslok man. ituslok mo na ninyo ba? Ang hinog na ba? Manong nadaot. Ako ba di ay? Ulo. Bagay sa ninyo katawas. Bing-bing guys. Tagnaan man. Tagnaan lagi. Di man. Sige sabi na ituslok na na. Namakit na nagpurmas ko. Kapat. Sige, oy. Amo. Lagi. Mag-istorya. Tinaod ba? Gani. Ipon. Dapat na green na. Ikaw ko itaw. Dako ara ba itong bulig sa saging bing? Murag dako kasi ito sa tanggi kuha una. Wala gina nakita dito. Na, ang gunag Nasaan man yan? Pikasin mo siya. Si hugasan pa gani ni. Dabas sa dang. Hala. Grabe. Iba hugaw. Grabe ang mindset. Pangunaw, majulik siya katulad ba na? So kay kuwat sa tambing-bing guys kaya naghugas pa. Noon sa maning nabi na yun sa naming naong. Dali ako pagkabalik ka naghugas. Bing anak, Bing, sige Bing. Bing anak, Bing. Ano man? Panganak siya Bing, hindi ka maglisod. Wala. Hindi nga na. Magliso, isa po ang nagliso. Isa Hindi mapagmisilit. Saan mo isunod? Baka, kano na? Kakas-kakas ah. Wala lang umag siya kay ko. Wala ah. Tangan pa siguro Wala na ngayon. Sumagsak ka adyo. Kung wala Ikaw na po. Dagan kita blessings ng abot. Wrong adlaw. Saan mo balutan? Another blessings. Basta magbubuo na kung ka na kung blessings mo abot. Saingan. Ako. It's mine. Mine. Ano ni kong kakapayas? Tuman. Gusto ko lang na malinis, na pagka-slice. Wadi dato. Nga dato ang mangyayari. Liit-liitin ko Bakit? kasi para di tayo mapangag. Tanggalin mo ng buto. Alam mo ba yung buto? Alisin po, liso. Tapos hugasan mo ulit. Alam ko po. Be, another plato, be, please. Ako kumain ng papaya. Ganito. Una, pag-gawin mo. Kani po, dapat lapod rin. Okay, relax your mind. Gasi sa Tapos, Gasi sa niya. Bing, Ako Bing. lang. Okay, be, kasi liksi. Kajabu-jabu na. Mawa, majabu na sa babo. I told you. I told you to be in good to the parents, father, sister. Uy! Iuling na sa bigaw. Uy! Kabad ba? Where is the salt? Kanta guys, kapayas. Ako na. Where is the spoon of the salt? No need to spoon to the salt. Use your hand. Use your hand. It's not Tipod, like di pa it. mo kakapadas. Nami ini oy tambali ka ng mga tonsil. Yak. Wala ko mo. Aslam? O suka. Ah, nang pagpasyon.
Yan na! Kaon ka? Kapadyas. Ano mo, baon? Wala na namin dito. Nagay. Nagahi. Dahil. Hindi na, bungo kapasa na ito. Daon dito. Kapadas. Kaya, ito kong arte. Ano? Kabig kinanaan ka. So, andong pag-eskwela, bewa ka tuluan ang saan parang pagkaon. Buluan. Ha, ulit na. Huwag ka ulit, hindi mo nababoy. Da. Pisa-pisa, kaya nakakawin tatang mo ba? Naman na, sa grade 4 na. Grade 4 ako, makakaibaw mo po. Ang last one, nagitiblo mas. Yung plus 1 ko nun ay 11. Ano equals? Ngayon, uy. Yung plus 4, 8. 8 lagi. 2 plus 2 Magellan. Kanang, hindi na mo tukaon sa hapon mga mukha na. Lauin na lang manok. Pure Bisaya. Ni kayo. Eh. Saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Bye for now, guys. Why? I need to rest. Arrest? Bye. Na, inlog yun. Pero nga ginlo hala. Daghan baka gilang 5. Na bagong kuana nandare guys. Na-discoveryhan na ho kaya na shampoo. Pasinaw ba? Ang bagong washer. Wala along pull out na. Ato pun may basa. Get out it diding. Pilisyo. Gaya kuruzag apam. Lawar batay trapo. Inloan kay bijaan sa anig pila ka tuig. Ug kinsay mo gamit na ning ang mga ijaag angkol. Okay kayo. Service sabay ba? Inloan dyan uwan bitaw. Wag gihapon. Kuman ana shampoo na pod. Ding no.